Gikabalaka sa residente sa Barangay Panuypoy, lungsod sa Konsolasyon, ang ilang kahimtang human sa nahitabong pagdahili sa mga basura sa Barangay Binaliw sa Dakbayan sa Sugbo. Gibutyag ni Maxima Padayugdog nga iya gayod nga naklaro ang pagdahili ug ang pagdahunog sa mga basura niadtong Enero 8. Grabe ang ilang kabalaka, gumikan kay duol ra ang ilang Pinoyanan sa mga nabundo nga basura sa Binaliw landfill ug giuwang ra kini sa sapa. Ayo, igo, naglingkod ko diha, sir. Pagsuod ko nga doon, kay masud sa takog CR. Wa ko mahinayon kay kananaang ni buto naman diri, paminaw na ko, lain na magdahunog. Di lusot ko itong pikas pultahan, pagtuyo ko nga rin, awa na paglili ko. Napahak na kananaang buntura. Dugay na kaayo. Makaingong ko din hilagi nga. Sus, og sayon paghantaw no, og naabatay. Kanabang magtanaw mista ko andi nga huwaran, ko paita nagis among pagkabutang dinhi kanus akha na hunong. Nasayran nga doon na pa'y 7 kamapanimalay nga ana manimuyo sa ubos nga bahin sa ilang nga panimay. Siguniya nga sobra na sa 40 katuig kanyang pagpuyo sa mong lugar ug sukad nga nahimugso ang mong landfill didto usab nagsugod ang ilang kabalaka. Gumikan kay nahadlok sila nga may sama sila sa nahitabo nga garbage slide. Sobra pas na balaka, sir. Kuyaw-kuyaw pa nga mong kinabuhi pagkahitabo gani din ha kanang ako dihang igsuon sa kumbana gipari dayon na mo diri kay tingid mo apas na naaw ka kunag diri na mo pa kuan na kay bisod ka istanan gyud kay naapil biaging yung usa ka anak diha in taon kabayran bisan pila pa kalibong ilang gitabang ang kinabuhi di na gid babalik. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzales Asido sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.